guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys, Kin and Kim Family Vlog. Kung mapagkaka-subscribe na guys, please subscribe to our YouTube channel and pindutan mo notification bell aron masundan mo kada adlaw guys sa mga vlog. So sige na pagbunak-bunak na rin kalibutan guys. Kailan lagi na lang umuulan. So sagdalaman pasalamat kay pagkas Ginoo guys kay wala sa pasagdi kada adlaw sa mga gimbuhaton. So kung tatagis, mga tumig merkado, kang palit mig tuwas ang mga buhiin, palit mig tuwas baktin. Wa na ituwa agad ang mga baktin karong buntag na, manuso na nirong taad. So, mga tumis papagabril, and modritso na laman po mig pamalit na rin ginagmay sa itong ginagmayng panginabuhian. Morning, Kim Kim! Mainom si Kim Kim guys, og Milo! Lami, Milo be? Do you want Milo? Munjang ipares na rin guys, di ah. Red Choco. Anira ka ni kuya ha, karidyo traman namin sa ha. Okay? Fish ko ba? So, ibili na skim kim na rin na makaridyo guys. Kaya naman sila sa kuya guys, o super kin. Kaya gabanak-banak na rin kalibutan. Di pwede idanas-danas ng batang gamatoy. No? Love you. So guys, mga ito namin papagabril. Yan, pupunta na kaming palengke. Para may makain yung ating mga biik. So, wala na silang almusal. Itawa sila ipamahaw. Ang atong mga baktin guys. Basin sa mga buntas, pastilan. So, magdatag pa dyan. So, nagkalupod ko. Kung hinatag ni mother. Kaya kasi banak-banak na rin. Pasila, masinsang mo. Balik na sa katang pislang. Walang bubintahan na katang pamati. Balik na po. Nagdatag sako guys. Para sila tuwas at ang mga buhiin. So guys, ano mis merkado. Oris at adarisod. Palit sa tag chlorine. Lighter. Huwag ahos. Alright. Para namin malit na rin guys. Okay. So, buntag ya. Good morning. Adoy, baroy. Palit mig lighter. Hindi mo na mig lighter. Ahos food. Palit tag lighter guys. Og ahos. Tayo mga ahos. Agpila na dosinas ng ahos ya? 50 to 20. 20. Ahos og paminta. Way, lignin niya ang paminta ya? O di aday? Nada. Itong pino. So, tulong ka klase itong palitan. Pino o karing lignin. Okay. Sunong po ko yung ahos dito guys nga tibuok. Pila na tagkatol. Lighter food. Lighter guys. No. Oh. Yeah, there, 96. Masuk nga kami yan o. So guys, tayo daghan na ninda dari. Stay nga ron. Tabo. Wala oy, gabalak-balak ang kalibutan. My God. So guys, nakapalit namin ito sud. Malit mig lighter. Wala mig pamalit ito sud guys. Palit na mig tuwas mga baktin. Ito tabiya to? Guys, papagabi mo na pa doon. Nakuha naman lagi ka na ito. Kuan pa. Basa naman siya. Kaligo naman sa pagabril guys. Pastilan. Di man maghinay. Hindi mo po panghinay kay dangag. Alright. So, palit na tagtuwas at ang mga buhiin guys. Alicia Pop Market. Huwag may pagtawag guys. Kaya ang pamakasasuka-aso. Masi. Kangkuan kanang gunit. Kabutsoy. Mayan sa kaskuwa. Get out, Saddam. Get out. Get out na. So, gamay. 5 kilos. Huwag gamay. Huwag gamay. So, dari may sila madam guys. Dari may palit og tuwa. Kay karugayan na maka-discount na ta. Bita dari man mitik palit nila basta brand sa kuan.
Pilmico brand. Salamat po. Shout out. Subscribe din naman. Guys, nang recruit. Salamat dam. Ay sa mi. So, ito na guys, sagatang tuwas sa tang baktin. Okay na mi sa balay. Udah na mis bay guys, nangabot na mis papagabril. So, pastilan ginoo ko. So, there guys, nanguling na span si Kim Kim. Parehas na naapahan ka. Dadana, atusod ka. Dali. Grabe basa agad ang kuhan guys. Pag lumaguan ni mabasa na itong pasaw. Siguro. Okay na mabasa guys. Itong pasaw sa itong mga buhiin. So guys, na miss bye guys. Pastilan. Nakamalisod yun din taon nila ito sa gyanan. Kaya perting gubaa. Please. Sipit taning abot res bye. Ay! Nalituwag atong baktin. Nasasar di ko kada garbi. Lagi ko madulman taon ligo ni mabasa. Buta na to ko. Magkaano paan ka? Lipay na ba kanino? Shush, na-open. San? Lipay ko ninyo, uli ninyo. Malipay ko ng taon si Kim Kim guys. Anong uli na mi? Nga, dali-dali in taon mi kay kamuray na bilindan eh. Ayaw, saan? Butang saan na karimpan eh. Palit may pandisal guys. Pandisal, og diapoy. Kasi nga dahil pigpay. Dami na si Jato sang suki. Mga palitanan. Sige ko guys, nakay halin niya. Gisang halin guys. Nautang kay wa may sinsiyo. Sagdara kay balikan ako na inja guys. Okay. Kana Kim, naipan Kim. Kamaya mga nakumpra ganiya guys. Dara favorite ni Kim Kim guys. Fuji bar. Palit ko guys og lighter. Kay daghay mangita dari lighter. Karagad. Dapat ang paminta, ahos, sabon, katol, para sa mga lamok. Kay grabe, nagkakadog lamok dari sama. Ako. Ang diapon, mga, kay bawa mo guys, yun sana, mga palitunan sa dari naman kanunay, sabon. Depan, Kin. Ano pan? Oh, nipalit po ko dari guys. Kaya na yung mangita dari kanunay. Ang karipod. Malas na mga kalinon. Ang kari mga yan, mga makain, sardinas. Nagaguna guys. Nagatang tindahan gamatoy na aning sinaw-sinaw nag maridot. Ito i-display karon guys tataud. Day, ano sa mga kape, Day? Kape mo na, kape. Thank you. Ang bata. Salamat. Salamat. Bibig isi. Salamat. Yan, si Kim Kim mo ining tabang na guys. Tigduno dari sa mga gipang kumpra. Very good nga bibi. Yan, so nipalita dari guys og Argentina beef loaf. Thank you. Okay, at least natay do display dari atang ginagmay nga panginabuhian guys. Yan, salamat. Inday. Display kitang kape guys. Topico. Napi blanca na be. Yan ang atang display. Kape, Nergin, milk and choco, Milo. Ayan. So, nga na guys, ginagmay. Yes, no? Wala tayo misty. Kaya mo na ipangitaan ng dari. Mga hilig og juice. Ganay butang, be. Ganay butang. Ayan, lagay mo dyan. Ayan. Okay. So, macho gani guys. Kanisiga, nagsuga. Kaya brown out. Gani nagkalit. Pastilan. Kalit na lang brown out. Thank you.
ni maingani. Labi nagnay mo kalitog tuba, ija magpulutan sila ingani. Aw halin ka adyo. Sama na. Kaya butan na to. Tara libutangan og tamtax para makita nila. Alright. Yan. Isli din pang right side para makita din nila. Monster. Guys, mga pabuwak-buwak pero tindahan kaya may nga ni mga makaon bok mo. Yung nga guys, kadang ko na jag attract. Ganahan day kag dilis. Ha? Ganahan day dilis agam dalaging gingging may. Ni ko na sa day kaya tumba na day. Oh, sa ning arrange sila guys. Natang mga makaon. Yan. Man. Diyan na mag-eat sa tag rice. Mag-eat sa tag rice be. So, dira guys, tanang na-arrange sa gatang mga ginagmay nga baligja. O, madyo na naman. Guys, no? Natay, lingaw-lingaw dari. Mahota guys, dami sinugbang tamban dia. Ngayon pod. Mahaw. Mahaw. Good morning, maho guys. Mahota guys, damang kim-kim, mahota mahaw. Dami sinugba. Yeah. So, nagkuhan ko dari suka. Utangan og suka. Alright, yeah, guys. Ate gingging eh. Ngayon ta. Ngayon ta, guys. Bakagan mga dyan yung tamban, guys, no? Kalila mo lang bakag, guys. No? Kain. Mudaki. Hanapin bukog. Labag na bakag. Bayad ka, bukog ka. Pastilan. Bakagan mga dyan yung tamban, guys. Masigin saan. Guys, no? Lami mo gupin niya isugba. Basta na adin na ni dagat. Na langoy sila. Langoy sila. Ista sila. Napag kuan ka ng fish dako. Fish dako. Fish nga dako kuno guys. Mahal ang fish nga dako mo na yung aral tas fish nga gagmay guys no. Lagi unan guys, diyan na pig sugba. Bubutin din mo ni Al. Grabe yun, nag-ihihi na po dari kalibutan guys. Oh, sa imong kabusgan di ay. Hindi naman po na choco ganiha guys. Paglarga na mo. Umahal ko yun. Sug. Saan pa na biskwit. Ano? Pero ito ka. Ganahan man ko guys magkaon magkanamot. Kahon ka, balde. Ano ka? Wasan. Nagaroon ito. Ya guys, yatay nanunan. Isda. Hindi na mo nagapo. Manamig pamahaw guys. Kuwas kin sa galon sa mineral kay mapadeliver mi guys. Say mo gibuhat dai. Nagama kag bay? Pastila. Nagama ko lang sagbay. Hala oy, mo na imong mga tao. Haman dito imong mga kuan, kato imong mga Barbie. Naman kay mga Barbie, daghan kato gipadani ate. Haman di ay. O di na guys, sa mga Barbie ni Kim Kim gisudlad na. Ikani ate Josephine. Nagkanina sa mga sanina guys. Isa rin kuan-kuanan sanina ilis-ilisan. Gikani Mama Marilyn. Kana isira na dana isa sanina. Bukas ay panhuton na yung bazihan eh. Stilan na. Sudah din na imong bazi. Naman naipit kag may day. So mo na ibuhat ni Kim Kim ron guys. Nagkuas sa mga Barbie. Hi! Isa maingani mo dana ni Ja? Lucky princess. Princess. Sudlay, grabe sudlay Kim Kim tinagurha magsudlay guys. Tinagurhag sudlay. Nanay sa mga princess, tulo ka buok. Dari bi kay gwapa bidi ah. Gwapa ka jo princess. Kim Kim. Gwapa? Gwapa sila. Gwapa princess din. Gwapa lagi ni bi nga princess. Nice ang colors jang hair guys, na pink kanay ani ba kulura mo dapit na pagka-green nga pagka-blue na pagka-yellow nga kanang kulor na nice lagi guys. Wala kari kay nice ang colors ijang hair, blondie. Napahidban tara nga isang headband. So mo trabaho ni Kim Kim guys. Silan guys na disgrasya dari. Loko, kumbag lang motor.
Ato lagi dana kay dangog. Narata dali. Pukpuk nag motor. Kaduha na sana tumba. Dangog manggod ka adto dani. Naglumot mango kagyanan ah. Anong gantong ba kanina pong balik na. Hanggang nagdadura na naman na. Kaduha na nung kamatumba. Stilan. Dangog manggod ka adto dana. Ang dangog ga nasubos na. Piangon na imong kilid. Pahilot na naman imong paniguro. Stilan. Inanay ron patumba. Karo ikaduha noon may nabunda ka. Bunda kinong ko kay pasaka nas motor. Among Wah. ito ang skill ito. Sus tabangan. Ara mangudang ga dana. Pag ta pagsakay sa atras, ani diretso labog dito mo to bunda kinong ko. Wa magana pa kag Ginoo. Ay mga sikura nga samad. Kanay mo na pili siko kay mong tuko. Sag na tupod pikas, og dari pikas-pikas naman di ay. Pastilan Ginoo ko. Para may lahas. Hinay ka jud lagi dani kay ara magundang ga. Noon dari dugan. Hilis ko dag ko ano. Mamao lagi. Sul pagbagog. Sa bagko lagi, bagko man ang Dangog magud ka adso. Nanan ah, di jud makumpiyansa dahil sa gyanan kay grabe na. Nga na ba? Sige, sila padaplen. Hadlok ra. Padaplen ka. Di jud makumpiyansa ra mo tumbeng. Dejo ka pura pinga dejo kamu preno dan apply preno permira itu digara. Gasya nun siya guys. Lagi. May hunong agkuan uwan. Kan imong kilid, basig simbako unsag na nakuan dana. lahas bunda. Pasakan Pista nimo. mo tay lahas mo kusog to. Nahinay sa kay Kaya na, paano na tagutor? Nukot ko na. Tujuk na no. Pag dumitan nga para sa nakto ko